Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Digoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Arellano. Kailangan natong magtatampo si Digoy. Kini akong problema sa komuna na niyo. Kay halos tanang mga bana problema ang ilang asawa. Kay kini akong asawa gud sobra ka silusa. Murag no malain ang utok ni bayana. Pero aron ninyo masabtan ang akong sugilanon, aniun ako pagsugod ang tanan ha. Kanta. Kani okay na siguro ni. Be. Ako ang namunit sang pangpang sang gugma. Ang akong gipaon madamo nga litra, barutong ginsakyan sang sobrihing nga rusas. Loud sang post office, loud sang post office, ang giagyan niya. Loud sang post office, ang giagyan niya. Sang sobre nga rusas, barutong ginsakyan. Ang papel nga puti, akong nililayagan. Kamot ko kaglapis, kamot ko kaglapis, amo ang dansalan. Wala ginsing swerte ang akong pamunit. Tawa lang ng tawa, wala sing taghuli. Wala sing sang swerte, baruto bumalik. Digoy! Ay, dong, sibat-sibat lang kayo na ako asawa. Digoy, tanawat tong gilungag na ko ha. Kasi budok ko to ha. Sige, sige. Atla ka, bye! Uy, tanawat to kasi budok ko to ha. Kaon na yung gutumon sad ka. Nga naman, mulakaw ka Nalay din. sudan, ha? Mulakaw ka? Adili, magkamang ko. Mulakaw din. Kita na siya nag-ilis na para mulakaw. Magutan na pa. Mulakaw ka? Bida sa din mo eh. Pagbida. Mulakaw din. Paglabi itong mga bulingon niya ha. Kunya ang tubig di ay na ng bill. Bay rito. Oh, kwarta oh. Bayan it's so big, day. Adili. Ha? Dili. Eh. Ipahikap lang na nila. Oh, ipahikap. Dilang putlan. Kapoy ni mo. Gina na siya ibayad rito. Mangutan na di balik. Buko sa di mo digoy oy. Kapoy ni may kasturya. Ato na ko ay. Maglakaw ra ka, day. Agamang. Ay, wala doon taon kini ako asawa. Di mo lang ta happy taon makapangutan mo. Hay, kakintor! Nanay, lingkod-lingkod taon siya ang rocking chair. Doolo na ko. Kining nay. Pwede ko, may pangutana lang ko ni mo, nay. Pwede ra, nay. Oh, unsa man na? Kuha na kining... Sana di ko. Kanang... mo'y kaliwat high blood, nay. High blood? Oh, high blood ba? Wa. Oh, di ay. Oh, wa. Mau ba? Bisa sa inyong mga kaliwat, wag yung high blood. Ay, wa, oy. Nangamatay na. Sa'yo namatay? Namatay na sila, nay? Nag-atake. Asa kasing-kasing? Sa high blood. Ay, mau di ay. Mau di wa. Wa na nabilin di ay. O sa'yo tibili sa high blood? Ay, sa'yo. Kanang buwan. Suko lang bisag uwang sa. Nya mangutana ka. Masuko. Kana. Kay sa high blood man na. Mau ba, nay? Mau di. May gilik ay wa ka maliwat sa mga anak na no? Nikinsa man. Hindi, ay mo anak. Kung asawa. Dali mo kayo suko. Na yung high blood siguro. Ha? Nay gani kay wa ka maliwat, nay. Ug unsa may pagtanaw mo na ako. High blood. Unsa man. Gusto ko kang mamatay ko. Ha? Atakihon ko sa high blood, ha? Dili ko high blood. Nakasabot ka. Ingo bitaw Dili ko high blood. Di, lagi. Di, sige sila mo to. Ingo bitaw kong dili. Hangdaw. Ay, nanay siya. Oy, asam ka. Niya na kagsumbag, lakaw ka. Barang mo ka rin. Nay. Nalipong ko. Anak yun na. Basta di high blood. Ay. Pre, para dili ma-high blood mari pre ba? Baka na-apir may mga utanon, ayaw sige pagkaababoy. Unya pagkatugan nagsayo, kay kanang kuwan sa tuhog, usa na sa makapa-high blood. Kay mas-stress magana. Kung kuwan kang tuhog, unya mas-stress ka, pusa ka man tanan. Ha?
kanang Sugar. sugar, kolesterol, o kanang gitawag og blood pressure. Mo ba, pre? Bitaw pre. Mao sa nga ako asawa pre. Kaniya to sus rabiha. Gamayng sugo dili katuman. Maninghag dayon. Gamayng butang sapot dayon. Hos kang grabiha lagi. Pero karon pre, di naman nga. Aw di nagi pre. Gamayng sipyat ako. Latad litso. Sa bugot ito yung ka, pre. Membro ka soy klaro. In ka, uy. Dugay maka nabalik. Ay, dito ko ila pare-pero yung day. Pare-peryo? Ha? Pasigdiin ka, ha? Usahay ra ba? May pagka-magician na ba ka? Dinis Vergara, kay Magician. Yapa, day. Di tinood. Bukalit ka lang. Kuan, now you see, now you don't. Totoo. Di tinood. Masakpan talaga di kuya ka. Paksit yun ang naon ni mo. Unsa lang imong da? Ha? Unsa lang imong da? Cake, man di day. Cake? Ah. Gitagaan ka kitsi mong kabit? Ha? Tubag jar yun! Recorded by X Thunder Gaming. Taka mo na tukihaway nung unsa mo ka. Pwes para kang sa cake, ha? Ay, ko inang para ko na. Para to sa'yo. Para to sa'yo, ano, birthday na ko? Wa na, hinumdum, ikaw wala ka kinunong sa akong birthday. Huwag na naawara, chocolate na cake. Nahibaw di ko ka na ng chocolate. Mao nang ay kong ilara. Ay, kong ilara. Dili na para ako. Bakakon kanda ko. Kinuunsa sabi at taon ka taon dili Ay, away. kong ilara lagi. Di ron ako birthday. Nyadaan ko mo cake, ha? Para kang kinsa na. Para kang kinsa ni. Ay, Ginoo ko ginsa taon na di makakataon oy. Kak, bitaw, gigil sa kabit no. Giga rin si mong kabit. Ay, dali na unsa man taon ng cake. Sulti ba? Para kang kinsa ng cake. Para kang kinsa ng cake. Para ako na. Daan palagi ko para imo na. Gihatan sa imong kabit. Nganong gitagaan kag cake? Ngano? Sabi daw dili wa ka kinumdum. Please, my birthday. Birthday mo? Oh, ako ning pilit ang cake para sa akong birthday. Wala ka kinumdum na dili ah. Unsa derong pizza day? Si Bert! Dungan may birthday sa imo kulada ko si John. Aw, dili. Si pista. Nalimot ka? Ako ang birthday? Ay, December 8. Oh, ang akong kaki. Ang akong kaki. Uma siya ka magsulti. Bagay! Uma siya ka magsulti. Di ba giingnan ta ka? Pahibaw samtang layo pa. Inahak sa gidi kastanan. Uy! Uy, ang taon naman na makaon ng kika, ha? Ay mo, taon nag-ipuspos taon, gitabak-tabakan na mo. Saan nawa man ka magsulti? Unsaon mo ako magsulti? Dayon nag-crack-crack niya sa imong pusulting bati kayo. Paita sa dimoy. Pasensya na, good. Paitas ko birthday na yun. Huwag man taon, kadagkots ka dila taon sa cake. Tawag atong anak, be. Tawag si Jenjen. Ha? Unsaon mo na mo, Chichi? Nako isugo. Oh, nagkanahan ba taon ng cake? Jen! Anak! Jen! Ngano tatay? Tawagan na natin mo! Ngano nanay? Paliti dito palen sa imada. Oh, May ito kay lakad to. Saan man nantong pan? Mangang tay pa nanay? Oo, para itong kanon. Palit dito ha para sa birthday ng tatay nimo. Jinjon! Diyan na nanayo. Dito na nako palitan silang ani. Mayo to kay lagpad ang ilang ensaymada. Asa tong kandila digoy? Tawag pa ba mo? Ibutan ako sa ibabaw sa ensaymada. Wala man mapurma ang kaki. Kanina lang ensaymada. Sige na aron kantahan. Ay lang day, wala na ninong na birthday ha. Wala na ninom doon sa kong birthday. Ikaw, ibis kaki ang atong sauhan karon. Isay mada lang doon. Bahaw pa yun. Pre! Pertil ko kay boss taon na to eh. Kaya imbis main lang tato. Naami gamay taong sauan-sauan sa kong birthday. Gilapuras, pinusawag ang cake nga akong palit sa kong birthday. Sa kong asawang kanahan. Kanahan yung mayana. Unya. Bay, Peryong. Mama mo dari, bay. Birthday rin ako, bay, Peryong. Birthday day, birthday. Birthday. May problema, okay ra? Kining sige mag birthday pre. Katong aging tuig birthday nimo. Karot birthday na sa nimo. Ayaya. Kailan siya, Peryong. Sige, gusto mo rin ako mag-birthday? Kanahan pa. Pay ka na inom pa kasi bang birthday pre, no? Ano? Sam ka diya. Hilom-hilom lang ka. Nahinomdom na siya, pre. Ang wa na mahinomdom, may upila na iyang edad. Kaya naman. Okay, ayo birthday rin ako. Parehas ginato bago tuig ming kasal ay what I mean is parehas tong bag-o pa ming kasal is ug sayo sa tuig kada duha ka tuig mag-birthday na akong birthday karon wa na gitaon og di ko tihan akong birthday akong asawa di kay mo ay tabi ada Sila pre. Ano na pre? mao lagi saw po pre ta mao niya tong kapalara taon wato ni tantan ngay na to asawa wa na gitaon ta niya
Tatay! Uy, pre, yapas kasi imong anak, pre. Dahil, Jed. Tatay! Kanang papaulion ko no ka ni nanay. Papaulion ko no ka. Sa'yo pa ganyan naarami diri. Minor, sa kong kuparin. Sa... Unya, ay kisuko man ko niya. Kay, masuko man siya o dili na ko tumano niyang gisuko. Kita, ginabayan. Sus! Huli na lang ko, tatay, uy. Kay, masugamak na sad ka. What? Ang susad, masugamak na ko. Sugamak, ano? Sugamak man. Dili man ko niya papaulion kung dili ka mo kuyog na ko. Pita. Una lang ito, ina, masunod ako. Na, di ko tatay, uy. Ako'y mapunalan. Ginabayan. Ay, sus! Uli nang pre, uli pre. Bitaw, pre. Kami lang tiwas, pre. Kamay naman sad ni. Kami lang tiwas, pre. Una anak ko dito, pre. Kau kay, basilon importante ito yun, Imol Mari ba? Ina nga, masunod ako na ikaw. Ing nakaw. Sige. Akong inuna na nga dili chuka. Gahay chuka kag Oh, mabunalan gani ko. Apilan ni tatay, bantalan chuka na ako. masunod lagi. Ikaw, tingnan lakaw na dito. Bahala ka diha tatay, uy. Sumbong ti kang nanaya. Gahay chuka kag papaulion. Pre, saksi ma. Unsa ka mayong laki manulti akong anak. Liwatas naan. Pre, pwede ko eh. Di ka Andre ni Mari, pre. Sige! Ako, Ander! Ginawan ka noon, David, Papala na makatilaw sa akong kasuko. Ako kasama, pero makatilaw. Luho na agyanan ako! Pre. Pre. Si Mari man ang napadong ni pre. Uy, murag nagdara magpalo-palo, pre. Ako sa aris ako, pre! Recorded by X Thunder Gaming. Nagpugo lang yung tao sa akong kagalingon aning akong asawa. Hadlo ko nga ba si tao biday kan tao niya nato ba? Niya pag-abutan mo sabay. Dahil. Nganong dugay kuno kang ni uli. Giapas sa mga Mausay, uli mo din ko day. kinsa na sa gisaytan-saytan ni mo sa tindahan. Ang tindira na sad. Hindi. Sila sa lot? Silang salod karon. Kung kaya pala hindi dito. Dire be, dire. Magsulti na guta. Ay, yaro, mag-ilis ako kanit. Gusto ka kang istorya na ako. Mag-ilis ako. Hadiyot lang. Nanay, nakita rin pa na ako si tatay kapon nga may babae siyang gikasulti. Mao ba? Unya. Nakita na ko ngayon gikubot ang lubot sa babae. Ani mo? Karon kang tiguya ka. Sige, what do you want me is to talk, ha? Paunsa pa. Bahin sa imong pagkababaero. Come on. Kinsa taong artistang sulti nung ana. May blinsya Nakita ka sa atong anak nga may gikasulti kuno kang babae Isa gahapon. mo konsulti, ha? O saan daw tanan na ako ikasulti? Ang dautan anak kay imong gikumot iyang lubot. Mauna! O saan isulti mo, ana? O sa kita Kinsa isulti, pa ana? atong anak ko na sulti. Kalibutuon ka, makak na siya taon, oy. Dili mamakak ang bata di guya ka man nang masayod O pa. sa inyong ebidensya? Dijen. Isulti kung giunsa niya ang babae nga imo nakita gahapon. Sige. Kuanay ka nang nagsulti sila. Unya, iyang gapak ang lubot sa babae. Ganina, gikumot ka rin lapang sad. Eh, daptaka mo lang tayo. Dili ay tuwan na yung mga anak tao ni bakakon kaya na ako. Unsa pa nak? Sige, sulti. Iya man gi agbayan ang babae. Ah! Di na, tinapataka mo ng taon ka na yung sino, oy. Unya, iyang kapendukan sa babae. Saba, de. Pataka mo lang ka. Hayo, pamakakon. Di lagi na makamaong mamakak ang bata. Sige, nagsulti pa na. Unya, pagkawan, ha? Unya, pagkahuman nag-anak sila. Oh! Nagunsa? Nakuan ba kanang nagtsula ba? Parehas ba atong inyong gibimo ni kuan ni Ninong? Mao ba? Unsa? Adi ay, bida. Ikaw day dunay kulukadidang, ha? Ilom, oy. Kay bagyo siyang bakakon ng bataa. Bantay ka lang gid nako. Bakakon na gid ka ng bataa ka. Sud sa imong kwarto. Sud ayon. Nay, Sud ayon. Pero di ko makatuos gisultis kong anak. Amot kung tinuod ba ka? Kaya kitong gisulti na nako. Di mo gitao to tinuod taon. So, klaro na makakin bata. Pero sa gisulti ba sa inahan? Ang butog-buktuo magkakuha to. Kay mura nagsulti siya tinuod. Mauni akong problema ron. Kaya dili yun siya maangkot taon akong kasawa nga tinuod to. Pero gisulti sa akong anak. Mura yung tinuod. O saan kang may matatihon ba? Ati Pres, o man, tinuod ka to o dili? Palihog tabagay ko ninyo. O man, kung kamo ang pasultihon, kini ang akong suliran. Digoy.
Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender ato karugadlaw. Atong si Digoy. Si Dudong Digoy, Ate Ah, Pres. si Digoy. Oo, si Dudong. Digoy. Ha, Dudong Digoy, Ate Pres. Sa problema siya kay iyang asawa, sige pa nga bubuho. Karon ang iyang sulti siyang anak kay dito sa katapusan di sulti siya. Bakit ang bilang ko sa papa na si kuy lak babae yang hikap ang lubot niya yang giupuwap. Siya di ba niya pareha tong gibuhat ninyo sa imuhang kumpare sa akong ninong maba katong kumpare nimo nga nagjula mo purti lagutan Digoy Ate Pres. Asa mo tinuod ba ni sulti siya nga nakainingom siyang asawa bakakon kang bataa ka na sa kwarto. Di ba kanito no dito so ni gidudahan Digoy katong ako nga igsultis kong anak wa gito siya kamaturan kay di man to tinuod ako mismo nasayod man pero ang gibuhat siyang asawa dong dro ambot ang tinuod ko Ate Pres tinuod ba Yan, to ano mang disulti man yung anak. Ito, Bayan no? sa iyang bana. Kalma na. Nga di lang mamakak ang bata. Oo. Sakto sa to gisulti. tinuod Yan ang ulam kumpare. kato tinuod gito siguro to by the way ambot lang by the way bambi sabi basahi ko no diya para masayo tas kamaturan ba dili 1 Corinto, Kapitulo 7, versikulo 2, ngari sa 3. Apan, aron paglikay sa pagpakighilawas gawa sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mangasawa ug ang babae mamana. Kani, sabot-an kani gitawag og premarital sex. Kaya pagpakighilawas kaya dili pa sila minyo. Padayon, Ayo. verse 3. Ang lalaki kinahanglang magtuman siyang katungdanan ingon nga bana ug ang babae kinahanglang magtuman sa iyang katungdanan ingon nga asawa. Karon, Isip asawa. naminyo na sila. Kay mo mingon diri nga og magkigilawas ka kasi wa pay kaminyoon, kinahanglan may pay magminyo na lang. Naminyo na, magtiayo na. Kinahanglan ko na magtuman sa kabubuton ang bana o asawa sa pagkutuman kabubuton isip asawa. Karon, wala ba malapas sa linya? Ang yang pagtuman wa ba malapas kay tingon mo primero nga nabinuang may ang bana sa asawa. Nalapila ang laki ang mama. Wala ba matuman ang ilang mga katungdanan o wala ba nalapas? Patas na sila patas. Oh, dili kay ang sa laki murag di man tinuod. Murag di man tinuod ang kaning sa babae murag tinuod nga perti man limpyo ha. Tinuod. ningon man. Kato, tinuod. Parehas ko gibuhatin niyo ni Ninong. tinuod to ba ako ganuda ako tinuod to Usbon Goliath. Kay dito man kuha mag papi na ra. di tubig ako gito 1 Corinto, Kapitulo 7, 2 nga 3 ang bersikulo. Apan aron paglikay sa pagpakighilawas gawa sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mga asawa ug ang babae mamana. Muni gitawag paglikay sa pre-marital sex. Mas may magminyo karon Ano maguna-una ba? karon naminyo na. Ang lalaki kinahanglan nga magtuman sa iyang katungdanan ingon nga bana ug ang babae kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan ingon nga asawa. Akong gingon sa Ate Pres ug si Pedro. Nagtuman na sila. Wala ba malapas? Wala ba malapas? ikaw nakatuman ba ka ng primal Ako ka to. Kami makasal sabon mamira. Mao lagi. Sa kami sa mga to pa yan nabuslog. Paminaw sa ako makamit ito. Ay, nalita ro tinuod man yung nakita sa bata. Magbuhat asawa. Kaya ang nakita sa bata, segunda naman na. Segunda bilang. Ang asawa may nauna. Kaya nga, si Ana, si Papa, o ana-ana. Bariya sa kibot ninyo ni Ninong. Sa ito pa, mas una ang asawa. mas una Karon. Dili ba hugog patas? Dili. Kaya naguna man ang asawa. Ang asawa. Karon. Oh. Ay, may radyo ko na bayot pa no yun. kay naon sa ka Ha? naon sa ka May mga bayot eh. Wal, priran may mga itaglain. Ari ba mis kontraktor? Ari ba mis ombudsman? Salamat ako na ganito man noon. Tula ko ang puzzle tihan. Tatak RMN